Kinsa kaya ni? Ako dang tubag nun, bi. Hello, ma'am. Hello, good morning. Hello? Kinsa day ni, ma'am? Asa-asa di ay ni di ay si Glenda di ay ni. Naa si Johnny Basiliote. Ay, papa mo na nako si Johnny Basuliote, ma'am. Ano day, ma'am? Maliw kog ingon ni Johnny Basiliote good nga approve na iyang loan sa asa. Pwede na niya makuha karon sa office. Oh, sige, ma'am. Akong ingnon, ma'am. Pa, ninanawag na ko ba? Kinsa din ni si Glenda Basiliote pa? Taga-asa ni pa? Aw ba, ingon daw siya, na-approve na daw ang loan sa asa pa. Ningon lagi ka ato pa, na dili na kamungutang. Mangutang pa ko ay. Mangutang pa ko.